Okay, so hello everyone. This is Edward Opena and you are in Edward Opena's Bisaya Vlog. Okay, so magbinisaya ta sa to ang pag-vlog kay Bisaya Vlog man siya. Okay, but anyway, karon is nata hisgutan regarding sa kaning gitawag na tog helmet. Okay? So ako lang ipakita ang akong helmet. Ngano nakaon na ko og vlog about helmet. Okay? Kay mao na. Okay, so ako ipakita akong helmet ha. So bago na ako gipalit. Okay, bago na ako gipalit, akong gidagin tang ako ang sweldo gitiguman ni nako because ay para sa ko kay almost every day ko nga naga motor, it is very important nga mag-invest ta og nice nga helmet. Okay, so I'm not actually wala ko mag kaning gitawag nga unsa na endorse o kaning unsa nga brand as long as quality na siya nga helmet. Now, okay, so nakita na to din ha. Nice kang helmet to. Actually wala pa nin ako masulob. Okay? So ligon siya no unsa ni siya nga brand Lev 3. Okay? So Lev 3 dual visor siya. So pwede siyang pang kung init kaayo, so silaw kayong adlaw na siya ay kaning gitawag na to nga asa to iya so to ayan kita ka na. Okay, so pero kung gabi kana siya. Okay, so ligon siya nindot siya og foam. Okay, so bago pa ni actually wala pa na ako masulod. Okay, so actually wala ko manghinambog sa akong bago nga helmet. What I'm trying to say is that why we should invest in helmet, especially sa kanang mga motorista, because naman ko experience before nga while gikan ko sa trabahoan, okay, and then nihapit ko og kanang nag-snack ko sa usa ka bakery, and then ang among balay is less than 1 kilometer away na lang. Okay, ang mga trabaho is 12 kilometers and then less than 1 kilometer away na lang na ay junction. Okay, nga padulong pasulod sa balay, and then naka-decide ko nga mag-snack so napit ko bakery kakupan. Okay, and then of course akong gitan akong helmet. Okay, so before ko nisakay sa akong motor, nakanaon ako ngano kahang or pwede ra man siguro di na lang ko mag-helmet dool naman kay na siya. Pero before you ko may gani gyud nakaluyan man taon is may gani nga nakahuna ko nga before nako pagpaandar yun sa akong motor is nakahuna ko on sa akong nakahuna ko og kanang sulob sa akong helmet. Imagine less than 1 kilometer away na lang, and then mo to nga nagpadagan ko and less than 500 meters na lang yun nga maabot na ko sa kung asa na ko i-park akong motor is nabitaw na ni labang nga bola. Okay, ngit-ngit na to na mga almost 7 na to or past 7 to siya na nilabang nga kalit nga bola kay na nagdulag basketball, and then ako nakabantay gyud ko nakakita gyud ko nga nilabang nga pero kana bitawng duol na kaayo na kay mahimo. So ang ligi ang bola is nisuksok gyud tunga sa motor, natumba ko, and you know what kung unsa ang unang nabunal gyud sa semento, it's actually my head. Okay, ang bunda gyud and fortunately is naka-decide katong akong giinggan niya is naka-decide ko nga isulob og balik akong helmet kay if wala to nako isulob ako ang helmet siguro wala na siguro ko karon, di ba? So hinaana na siya, and you know what, ang akong helmet is naa siya crack, and imagine na nimo ang impact nga mao gitoy una nga ni slam. Okay, nga nibunal sa semento sa kalsada. Without that helmet ang ako ang skull siguro. Okay, ang muliki, and moto nga wala na siguro ko makikistorya ninyo karon. So mao na nga according to Republic Act, tan-aw na ko ha. According to Republic Act na mong balaod na 10054. Okay, Republic Act 10054 gitawag siya as Motorcycle Helmet Act. Okay, so nag-require ni siya kini nga balaod is gina-require ang tanan nga kanang motorista ug ang backride niini nga magsulob gyud og helmet. Now atong timan-an nga kini nga balaod is dili siya pa-char lang sa to ang government. It is actually for the protection, okay, para na i-protect ang ato ang mga citizen.
Okay? So naiuban gahi siguro gahi kay ulo, huna siguro nila nga mas gahi pa ilang ulo sa karsada, so di mag helmet. Okay, so kapila na ta makakita og mga na disgrasya nga nakabsan sa kinabuhi kay naparok ang ulo, na-injured ang ulo, so kana nakabsan sa kinabuhi. Okay, so dili man ta ganahan nga mahitabo na sa tuwa. Diba? So mao na nga akong gi-encourage ang tanan nga mag-invest og nindot nga helmet, kanang quality nga helmet nga that can protect you. Okay? And then if frequent yug ka nga, para sa ko alang advice lang nako, if frequent yug ka nga kana bitawng tig motoran, kay ang inyong i-invest mas advisable kung full face nga helmet. So when you say full face gani is kani apil na dinhi kani na ni siya kay kakita mo og naay mga helmet nga dinhi rataman walay diri nga part. Okay? Kay timan-an katong akong experience nga katong giingon ako ninyo nga even though nga nagsulob ko atog helmet, pero kung dili to siya full face, imagine on kini ang niuna yan ayha ni na parok sa semento. Okay, so kung kini siya ang niuna, then siguro nauyog po siguro or napali ni ang akong jaw. I mean, possible na siya. And then napog ko yung nakita nga naagihan nga na disgrasya nga nag-helmet to siya pero half face ra, walay katong dinhi, dili siya full face, is nahapak dinhi sa kanang naipart sa kanang sakyanan nga ang ihag yung naong mga nahapak dinhi. Okay, so nagkadugo man to ihang naong. So if full face man good is ma-protect kung in kasog na i-impact sa imong naong is i-protect na siya ang imong naong gyud. Mao na nga gitaw siya full face. So ngana siya. So para sa ako mas advisable if ang full face ka including ang imong back right. Okay? So kay mao lagi na katong kanang mga principle sa safety, ayaw og tipira, dili nimo itipid ang imuhang safety. Kaya kanang imong safety, imuhang po ng kinabuhi, di ba? Okay, so kana siya. So helmet, ayaw mo kalimot nga magsulob og helmet and stay safe. Before I go, please click the subscribe or like button. Okay, or pwede ninyo siyang i-share aron ma-inform ang uban ng mga tao. Okay, so till next time, this is Edward Opena from Edward Opena's Bisaya Vlog. See you again.